So what's up guys, JJ here and welcome back to my channel! So what's up guys, to JJ here and then time check guys kay alas 6 na 6:30 PM na and then malimpyo ta og kwarto. Diba? Malimpyo ta og kwarto, laban yung kwarto na to. Malimpyo sa gid ta kay stag yung gawa no. So ana siya kakalat no. Ano, pak, kalat kayo no. Pak, kalat kayo ba yun? Di kailangan nilimpyuhan. Di kailangan nag-action, oy. Action na to ni. So, laban ni Vitas malimpyo sa kubahan. Ginana ng Pilipinas. Loko kasabot sa ilalim. Australian area dito. Sa baba. Sila ang init. Sila ang, kumbaga, nasa ilaha ang active na lampa sila doon. Modang na daw movement sa traffic. Kaya ilahang motion pagawas. Ang ato ang motion, kita i-receive o kita i-push mo itong explanation. Hashtag analysis. Hashtag analysis sa seismograph. Hashtag analysis. Gito Sa siya. seismograph. Ay, sorry. Ah, sorry na uyog mo na. Stop. Ay, perfect. So, na mga wega di rin. Nagawas man yung mga wigs din. Hala, wala pa din ang uto niya mo man itong tape. Dito, bibalik ako. Dito. I-explain siya about itong kuan. Itong linog na nahitabo din nga. Ikatulog yun siya nagbalik, no? Ambot lang po doy. Sa trip sa linog, balikan man ni, oy. Sana naging linog ka na lang extra. Laban na din doy. But asan ako ni pang butang? Kamot ang medyas, oy. Sisik mother. So guys, nahuman bigit ko no niya. Manay akong nabuhat. O pa, ano siya. Kanang wala ko nag-aim na kanang malimpyo gid ako siya. Kanang organized na siya nga kanang dili kayo kalatan awon, dili sakit sa mata baw niya kanang bisag pangit atong kwarto dapat limpyo pud ta oy no, di ba? Ano yun? Nya ulan pud. Ulan di ay sorry kayo kung naisaba no. So ano siya limpyo. Pa. Bisag pobreta dapat atong kwarto limpyo. O gatong kayo galingon pod limpyuhan sad nato no. So update guys no, kay mag-dinner na ta kay alas 7 na ay gas siya naabot. Mon siya. Gina na tayo sundaan no. First kay kuan. Di banana cake. So ano na banana cake, laban sa banana cake no. Apoy spaghetti and then mawala ang lechon. Laban na lechon, no? Bye.
Aba ni eleksyon day. So, ikaw tao nga productive. Productive ha, productive. Productive, okay. Pero itong taklo? Pero itong taklo, no? Wala ang taklo. Ikaw, tao nga productive day. Deserve yun mo magkaon og daghan. No, laban na no. Nya ako, wala ko kaligo. Tapos alas 7 na niya. Ulan pag yun. So, laban ng ulan, no? Okay na sigig ulan. Ayun na sigig linog. Oh, laban ng kita. So, pinagigit ka laban, no? Pinagigit ka laban ako na ingon. Laban lang. O, diba? Laban na saan. So, mabalik na ko niya. Maligo sa ako. And then, mag-dinner na ta. So, guys, I will be right back. Bye-bye. So, guys, no? Managid ko ligo. Fresh lumpia na gid yung auntie. No? Fresh lumpia na gid siya. So guys, kaon ako, mag-dinner na gid ko. And then, pagka man nga video, mag-film ko kuan kitong nasa ko ang sa ko ang mga sked kay magbuhat ka tong I tried following video. So, ano lang mo, station lang mo sa akong pag-upload kung kinsa man to akong i-follow. So guys, wait ako. Bye! So, nagkakaon ako na package. Ang dami ang lechon yan. Weird kay guys kay kuan ang hitabo diri sa mua kay iba first na lindol and the next kay pag ano humana pag ano man sa linog kay mga pila ka days nila no kay ni ulan og ice day nya nagbuhawi day ko nga kulang na lang gid og baha diri day mga ayon na lang pod oy laban na gid ka. Baha na lang yun dahil. May lang kay wala didagay ang buhawi di paingon sa mua. Baya kay mabungkag ang mga naong dere. As in doy kasi dito kay. Na makwet na gani sila, naagihan pagid sila og ganang buhawi. Nya ni ulan pag yun. Well actually guys, akong analysis gyud to kay basta ganito ka ng pilakado nga init nya mula nagkalit mo ano na mag ako'y ginaog ka ng titaw ano basta mag-ulan og ice mag-ana ba kaya ang gikan nga init kay ang gikan nga init nga temperature nya nya bugnaw mag ano din siya mag ice sa day sa ana kong analysis #analysis. Bukod to nagbuhawi kay tungod pud ato kay pila ka adlaw nga init diri niya ganiha lang po nag-ulan actually ganiha to nahitabo ang kuan ang ulan og ice ug nagbuhawi pud Nag-ROTC ni sa mga day spaghetti no lihog na spaghetti gool. Hindi ko mag-RTC oy. Na-upload ba na Ben? Dito sa mga ang katawaan gid kini mo kung ROTC ko. Gusto kay kung maglakaw. Noon kaya man ako magpalalaki gulog ka ng guys, pila lang ka minutes good. Sa RTC mag-perform na mi atong March Millet. Or mag-training gid mi.
Ngiba. Ayun na, madayon, ay. So guys, basically, before, after ko magkaon og lunch og dinner, kay ginainom na ko ning Herbalife nga formula to, vitamins and minerals with herbs. Sino na ito? Lagi nag-ulan Ilang ginainom? Tornado pag sila. Kanya siya. So sorry, naka-front cam mo good ko. Naman siya ginainom. Kasi ko na sir mga secret. Nagatumisin mo papa dito sa plaza mo pamilya. So namin sa convenience store. Tumalit may kaon, no? Nami dire. Lamig ang lighting. So magpaytag pagkaon habang ga-edit ta. No ba? Why pagkaon na ba So, time check di ay kay... Saan ba oras? Time check, it's... 9:47. Delete yung video. 9:47 na sa gabi, and then... at ko gamay na gusto ko magkaon habang ga-edit, so... Laban na to, napalit na mo, no? So...